Dear Papa Joe, sa di pa na ko isaysay ang istorya sa kinabuhi o gugma dinhi sa mga nindot kayo nga programa sa YouTube channel na Dear Papa Joe Stories, tagay ko og higayon nga mangayo og pangatahuran diha kaninyong tanan. Tawagan lang ko sa pangan nga Tyler, 29 years old, ang panuigon og sa pagkakaroon na ni kay sikay sa laing nasud Papa Joe. Sugdan ako kapag istorya nga ako ang love story dihang bago pa lang yun ko nakahuman sa konkurso sa computer science. Pobre lang mi Papa Joe. Will not that poor yun makakaon sa katuloso sa kadlaw. O kung wala pa kong madawat o working student sa usa ka university sa atong syudad, imposible nga makatunog ko og college. Pag-graduate na og college, nagtugi ko nga okay rang tanan. Makaginhawan og tarong ug makatrabaho dayon ko unya mahawas na ko sa kalisod ang pamilya ug ako mga igsuon. Pero kalisod ba di ay mangitag trabaho bisan og nakagraduate pa ka og college? Ang pinakapait pag yun, kung igo ra gyud, pliti ang imong kwarta. Wa na gani kay pang snacks unya maglatagaw ka ilawom sa kainit sa adlaw. Usahay makaingon ko nga ayoko na sa earth. Pero di ko pwedeng mag-give up. Di pwede. Na may sayings nga, hanggang may buhay, may pag-asa. Dihagyo ko yung experience akong i-applyan ng trabaho sa saka company diha sud sa saka mall. Usa ka posisyon lang gi-hire pero pag sulod na ko sa lobby sa lang opisina, sobra sa napo kabuok ang applicants unya usa lang ang dawaton. Well, let the best man wins. Mo'y akong motto, Papa Joe. Tungod kay late naman nasugdan ng exam nga pulting bagaa sa papel, pila ka to ka pages ang ipansiran sa math, English ug abstract ug uban pa. Grabe pod, nahuman na ganit ang eskwela unya di ay gihapon makabungog nga exam ni kahuman bisan og mga apply lang ta og trabaho. Para nako okay raman unta ang exam basta parte lang sa tuang gi-applyan nga posisyon. Pero kinsa man gud mo reklamo sa manako. Unya na siguro kung magtukod ko bagong rules nga wala exam kung magtukod na ko ang kaugalingong kumpanya. Lunchtime na diyang nahuman mi og answer. Matud pa sa ilang staff nga pabalikon lami ini kaalauna sa hapon para sa initial interview. Unya ni kahuman final interview dayon. Na problema na ko Papa Joe. Kay ang kwarta, igo na lang yun pamliti sa jeep para uli sa mua. Unya nasayod baya ko nga na po'y kwarta si mama. Matod pa sa akong kaugalingon nga memorize na lang nako ang paniud to. Agwan tahon nako nga di maniud to. Ana lang ko sa mall magpatay oras. Grabe ang irony sa akong life, Papa Joe. Kung kanusa nga nagdali nga moabot na ang alauna para sa interview, o makauli na para makapaniud to, dugay kayo nga mudagan ang oras. Dihilab na ang akong tiyan, Papa Joe. Nakahukom ko nga di na lang maglakaw-lakaw to conserve my energy para makalahutay po ko og hantod sa hapon. Ninawag ko sa ubos nga bahin sa mall o dito sa may parking lot sa ubos kay maayo dito, wa kayo'y tao. Doon na pa'y lingkuranan o dito na lang kumatug. Ako na lang ikatug ang akong kagutom. Pero wa ako makatug kay saba kayo ang mga janitors sa maong mall. Nag-istoryanay sila kay ilang man po di ang break time. Samtang nagtanaw ko sa mga janitor na kaingon ko sa akong kagulingon nga mayo pa sila. Doon na pa sila trabaho. Ako wala gani. Ug pila na kakumpanya nga akong naplayan. Wa pagyapon ko na dawat. Wa na ko makagwanta. Ako silang gipangutana. Bay, pila po ninyong sweldo diri? Matod ko pa. O nitubag ang usangan ningon nga, minimum man mi diri bay. Wow, may pagiday sila kay minimum ang sweldo, Papa Joe. Naunsa naman in town ng earth. Uy, I forgot to mention dahi, Papa Joe, di ay akong na-experience akong ka-desperate nga makatrabaho sa tanto na akong pangitag hiring sa newspaper. Daghan kayo ditong hiring nga kunuhay, wanted sales representative, offers attractive compensation, earns 10,000 in a week. Lami kay haylo, pero diyang niadto ko, pabaligyaon ra ka sa ilang produkto, house to house,
150 ang adlaw, walay libreng kaon. So, unsa man din giingon diri sa advertisement, sir, nga earns 10,000 na sa usa ka semana. Pangutana ko pa sa ilaha ko ng supervisor. Kung makaabot ka sa kuta o makabaligya kag daghan, doon ang komisyon, tubag pa niya. Nagpangutana ko sa mga nakasuway og namaligya, may nalang ko ka komisyon sila 50 kada adlaw. Magpasan pa sila sa dakong bag nga ang sulod kay mga produkto unya purti ra pang bugata. Uga one init ilang sa gubangon unya to think nga college graduate ko, Papa Joe. Ako ning gihaguan ang akong kurso nga matapos. Gitanaw ko na usab ang nagtipok ng mga janitor. Ug matud ko pa sa akong kagalingon nga may pa na lang di ay wa ko nag-eskwela. May pa nag-janitor na lang ko og diretso. Mas dako pa man day sila og sweldo. Paglakaw nila nakita kong duha nga nahabilin og dunay duha ka putos nga plastic nga dunay sud pangapahan. Nagampog yun ko sa Ginoo nga unta. Di na nila nibalikan. Ug tuod man paglabay sa pila ka minutos, wa na gyud namalik ang mga janitor. Hinahinay ko nga niduol sa natagak nga pan ug patay malisya na ko ning gipunit. Unya nibalik ko sa akong gilingkuran unya gikaon ang pan. Hay salamat ni tulid gamay ang akong tinai. Ako gyud ang naluoy sa akong kagalingon, Papa Joe. Pagkapait di ay kung mga apply tag trabaho. Pagabot sa launa, nibalik dayon ko sa opisina sa akong gi-applyan. Doon na mga applicants nga naglingkod, nagpaabot sa initial nga interview. Nitapad ko sa kababay o napakyut-kyut ko kay pitit man. Cute si siya. Di kay tatong gwapa pero di sad batignaong. Nitanaw siya nako og nipahiyom. Good luck sa interview, matod pa niya. Same to you. Mubo ko pa nga tubag nga to sa mga babae. Ako di si Karina, ikaw? Pangutana pa niya. Tyler akong name, tubag ko pa. Samtang nagpaabot mi sa among turno nga interview, daghan miga ni istoryahan ni Karina. Usa na niini mao ang kalisod sa Pilipinas. Labi na sa pagpangitag trabaho, kung makakita man gani trabaho, gamay raman pud kayo ang sweldo. Bisag opisina pa ang imong masudlan basta mabilong ka sa rank and file, magsugod gyud ka og minimum. Nagplano bitaw ko nga mo abroad pero kinahanglan man na og working experience. Mas mayo man gyud na nga sa gawas ta maadto kay mas dakog sweldo. Puhon kung maka-experience na ko sa akong field gyud, mga-apply ko gawas. Matud ko pa niya. Akong kaila ni migrate sila og Canada. Tuwa ni larga tibok niya pamilya. Ako sa puhon mo migrate gyud ko. Dadon ako sila si mama ug papa ug ang akong tibok pamilya. Pait kay tong nasod ron Tubag pa ni Karina nako, Papa Joe. Mausad na akong ambisyon nga makatrabaho sa abroad kung pwede. Baka migrate gyud ang tibok pamilya. Gusto nako sa Canada o baka sa New Zealand. Pagabot sa kong turno pag-interview, nahilis na ang usa ka bukpan nga ako ang gikaon. Siguro ni low na ang akong sugar o wa na ni function pag-ayo ang akong utok. Ang ending, nagkabunga-bunga ko og tubag. Labi na og in English pa. Makamaw man ko mo in English pero di gyud fluent kayo. Computer programming, software ug hardware ang akong gitun-an pag-ayo. Dili ang pag-istorya og in English. Wa gyud ko madawat. Wa na gani ko ma-appeal sa maka-proceed sa final interview. Tulo ka buok ang applicant nga maka-proceed sa final interview ug usa na ana si Karina. Good luck Karina ha. Kaya ra na nimo para imo gyud siguro ning posisyon na. Balitain lang ko ha kung unsa man gani kinamang kay number nako. Matud ko pa unya nilakaw na pauli sa mua. Sa kaniya to wala ko'y balita kang Karina kung siya ba'y nadawat. Wa man pud siya ni text nako. Pagkasunod adlaw padayon ko sa pagbanat sa pagpang-apply og trabaho pero puros naman moingon nga tawagan kuno ko. Pero wa man gyud ko'y tawag nga nadawat gikan nila. Hapit na ko ma-frustrated Papa Joe, matud ko pa sa akong kagalingon nga last na lang nako ni nga kumpanya. Og di gani ko madawat gihapon, mag-barbecue lang ko sa mong tungod mulaylo na ko pang-apply. Ang company nahimutang sa IT Park, dakong kumpanya Papa Joe. Nag-need sila og IT officer. As usual, exam sa buntag, unya interview sa hapon. Kay afternoon pa kuno, maabot ang ilahang interviewer. Gipabawnan ko ni mama og extra money mao nga nakapaniudtog yutang ko niya tong higayuna.
12:30 pa lang, naglingkod na ko sa ilang labi o sa kalit lang, napalingi ko diyan doon ako'y nasimutan nga nangaliyom sa kahumot nga perfume. Klaro kayo nga mahalon ang gigamit nga perfume kay dili sakit sa ilong. Kanang feeling nako lami kayong kaunon nga pahumot, Papa Joe. Gilingin ako ang gikanan sa humot o dito na punting sa saka guwapa kayong babae. I know idaran kini, mga early 30 siguro. Nindot og lawas kay mailaman sa gisulob nini nga corporate office dress. Unya, ang buhok nga taas og wavy, may pagka burgundy ang buhok. Niduyog yun sa iyang kagwapa. Pero siya artista sa Hollywood kay mistisa man ang iyahang beauty. Nakabantay siguro ang babae nga wala ko mamilok na nagtutok niya o niduol siya nako og smile nga ningon nga applicant. Pangutana pa niya. Yes ma'am. Nagpanungkop ako nga pagtubag nga niya. Good luck. And just to give you a tip, don't be scared. Be yourself. Ayaw kahadlok sa mga interview nimo, okay? Matod pa niya, ugdungan sa hinay nga pagtap sa akong abaga. Unya nilakaw na siya o nisud sa usa ka office. Nasyak yung ko dihang ako ng turno sa interview, Papa Joe. Pagsud na ko sa opisina, sa manager na mo interview. Nakita na ko ang gwapang nga babae nga naglingkod sa usa ka lingkuranan at tubangan sa dako og sino kaayo nga office table. Gikulbaan dayon ko, pero main lang gani kay nahinumduman nako ang iyang tip nako nga iyang giingon nako nga di angay mahadlok sa interviewer. Ang ending, okay ang resulta sa akong mga tubag. Lahi man gud siya mo interview, murag nag-istoryaan na rami og normal lang. Unya, English ug Bisaya. Ang iyang pag-interview diri kanako. Pwede ra gani ko nga magbibisaya, kay nagbisaya raman po siya nga nangutanan nako. Before siyang interview, nagpaila siya nga siya Miss Daphne, ang department manager. Gikuyawan na pug ko. Sa diyang pagkahuman sa interview, ningon siya nga tawagan lang ko. Ug tawagan lang ang palaran nga makaangkon sa posisyon. Ambot kahawag, madawat ko nga nalato naman ko sa sigig pasalig aning mga kompanya nga manawag. Paasa kayo nga maingon tawagan lang pero dili di ay. Mga 2 days pug ko nga nagpaabot og tawag ug wa na ko nang apply og lain. Kaya nag-hope ko nga mao na to ang trabaho nga para nako. Ug tud man gidungog gyud ang akong pag-ampo dihang ni-ring ang akong cellphone. Ug ang taga HR ang nanawag. Gi-congratulate ko niya og giingnan nga hired nako. Naglukso-lukso ko sa kalipay hangtod sila si mama. Ug ako mga igsuon purtipod lang lipaya nga sa katapusan nadawat nagyug ko sa trabaho. Yeah, nadawat nagyug kag trabaho kuya. First sweldo ha, pa-burger o niya ha. Matod pa sa kong manghod nga 1 year o first year high school pa niya itong higayuna. Of course, di lang kay burger ang ako ang sweldo nga una. Kita tibok pamilya, mga ontas gawas sa Korean restaurant yun. Malipayon ko pa, nasaad sa ako ang manghod, Papa Joe. First day sa akong trabaho, kabado kay ko. At the same time, excited po. Dili lang kay tungod na katrabaho nagyug ko. Ito na pala ang rason. And believe me, Papa Joe, ingna ko og ambisyoso og imposible og nagdahom ra ko. Pero sa tinuod lang, di mawa sa kunahuna si Ma'am Daphne. Ang nakapa-inspired gyud na kong samot kay nakita ko si Ma'am Daphne sa lobby sa among building. As usual, very smiling ug friendly kayo nako. Good morning, ma'am. Salamat din kay mama sa pagdawat nimo nako. I promise to be a law-abiding employee. Matod ko pa niya. You're welcome. Just do your job and good luck. Matod pa niya. 1 week na ko nagtrabaho sa among kumpanya ug nakaibaw na ko sa mga basic hantod pa sa mga complicated nga mga technical problems sa tanang department. Usa ka adlaw niya na dunay call gikan sa office ni Ma'am Daphne og akong gi-request o ako ang gi-request nga paadtuon. Doon ako noy technical trouble sa iyang computer. Dali day ko nga niadto sa office ni Ma'am Daphne. Pagsud na ako, mo ako naabtan nga nag-retouch pa siya sa iyang lipstick. Samtang busy ko nga nagkuri-kuri sa mga wiring connection sa iyang PC o Wi-Fi, nabantayan nako nga nagsige ni og tan-aw nako hangtod nga na-conscious na hinuon ko sa akong kaugalingon. Ang sunod nga panghitabo, wa na ko damha nga mangutana siya about sa akong personal life. Doon na kay girlfriend Tyler? Matod pa niya. Ma'am, kuan, wala pa gyud ma'am.
Mawawon ko pa nga tubag nga to niya Papa Joe. Nganong wa man nga kagwapo nimo? Actually, kamayong nimo si Ian Veneracion. Darker lang imong version, matod pa niya. Nag-blush gyud ko sa iyang compliment Papa Joe. Nidako ang akong atay ug nisamot ko ka-conscious akong self. Sa tinuod bitaw, wa pagyo ko kauyab ug seryoso. In fact, wow nga itugan nimo Papa Joe nga hantod niya itong mga pangidaron nako. Virgin padyug ko. Wa pagyud ko kasuway ug tinud-anay nga nilapaay sa leon ug karnero. Yes, dunay musungog nako sa mua nga basig bayot kuno ko. Kay wa gyud ko kauyab ug seryoso. Pero sa tinuod lang straight gyud ko. Pilian na siguro kog babae, mao nga wa ko magdali-dali. Ug mahadlok sab ko nga makapamabdos og babae kay mag-unsa naman lang ang akong mga damgo. Finally, nahuman na gyud ang akong trabaho sa office ni Ma'am Daphne. Natotauran gyud kay nagsige mami og tabi samtang nag-troubleshoot ko sa iyang computer. Okay na ma'am, pwede na ka maka-internet. Matod ko pa niya o nananghit na sa ko nga magawa sa iyang office. Maugi pag-aksyon na kog abli sa pultahan padung sa gawas diyang doon na siya gisulti. Tyler, can I call you later? I mean, after office hours? Matod pa niya. O dali po kayo ko nga nakatubag nga. Sure ma'am, anytime. Pwede kayo Ma'am Daphne. Pagkagabiin niya na, samtang naghigda ko padung matug, nagsihog tanaw sa akong cellphone. Nagpaabot ko sa tawag ni Ma'am Daphne. Mga alas 10 na sa gabi ito diyang niring ang akong cellphone. Si Ma'am Daphne ang nanawag o pagtubag na ako, matod pa niya nga. Hi Tyler, na ako sa gawa sa eskina, makari ka kadyot lang. Dark blue nga SUV akong gidriban. Dali kay ko nakasulob og t-shirt. Sa akong pagdali-dali, wa na ko makailis pa og korsonis. Nag-short ra ko, mao ra akong gisulob og iparisan og white nga t-shirt. Tuod man, nakita dayon nako ang SUV ni Ma'am Daphne nga nagparking sa gawa sa among lugar. Nakita ko dayon si Ma'am Daphne nga nidaon og gamay sa iyang bintana og nisinyas nga pasudlon ko sa iyang auto. Gigutom ka? Mga aunt na? Okay lang nimo? Matod pa nako. Diha nga nakalingkod nako sa iyang tapat. Bisan og busog ko, ni tando ra gyapon ko, Papa Joe. Wa na ko mapugni ang pagtan-aw sa paa ni Ma'am. Niamag ang kaputi, nag-shorts na magod ni og mubo, og nag-t-shirt parehon nako. Ganahan ko sa atong porma, parehot nga nakapangbalay lang. Matud pa niya samtang nag-drive na palayo. So sa kahilit nga restaurant niya tumi ni Ma'am Daphne, mingaw og wa kay customer, kay high-end man ang restaurant, og di kayo known sa masa. Mauwaw man ko diri ma'am, nakapambalay rabiya ko, matud ko pa nga to niya. Okay lang na oy, customer baya ta. Ug usa pa, ako na ni suki dinhi. Kailan na sila nako. Wag tangan ng uuwaw nimo, basta ako imong kuyog. Sakto si Ma'am Daphne, game kay siya o good conversationalist ug lingaw kayo siya ikastorya. Dunay sense of humor, bisan og may pagkasosyal ni og intellectual. Nawa nga ako ang ikog niya. Ug nawa na sab ang akong pagkaalkansi sa mga topics nga among gisgutan. Nigawas na sab ang akong pagka-natural nga pagka-joker. See you're laughing now, musamot ka kagwapo ana. Matod pa ni Ma'am Daphne og watiyo ang daitulay ang among mga kamot. Wa ko magdahom nga gikumot ni Ma'am Daphne ang akong kamot. O gipislit-pislit, unya wagid buhii. Hamis kayo og humol-humol ang iyang pad, Papa Joe. Iya kong gagi pabalhin siyang tupad. Og nagsikit nami og lingkod. Diyang gipatong niya ang iyang kamot sa akong paa, wa nagi ko makapugong sa akong gibati. Napiyong ko ang akong mga mata og giagbay nako akong kamot sa iyang abaga. Og gihagkan nako ang iyang buhok nga purting humuta. Let's go. Honghong pa ni Ma'am sa kong dunggan nga nakapasamot sa akong pagpangurog, Papa Joe. Pagsuod na namo sa iyang auto, murag gutom nga karniro nga gustong mulapa sa leon. Siya na mismo ang nihawak sa kong ngabil ug French kissing gito, Papa Joe. Sa suod mismo sa iyang auto. Nagtuogan ko nga dito na namo buhaton mismo. Pero iyang gipadagan ang iyang auto ni hunong so sa kabalay. Mao daw to ang iyang gipuy-an. Gamay lang nga balay. Murag apartment type lang na fully furnished. Naliming nga nanood ug wa na mi makabot sa iyang kwarto.
Dito na mismo sa iyahang sala, nahitabo ang panagbugno sa leyon ug karniro, Papa Joe. Pagkahuman, medyo gibati kog kauwaw kay iya pang nailahan nga mao pagkato ang akong first time. Siya di ay nagpuyo sa mong balay, Papa Joe. Gamay raman pod, usa lang ka kwarto og di gyud kaayo matawag nga pagdato gyud ang maong balay. Mag-shower sa ko, Tyler, ha? Ganaan ka mo join? Matod pa niya. O kinsa man ko mga bumbaliban. Wa pa ko mahuwasi. Sa iyang nga gipatagamtam kanako. Mula hutay pa o laing linabukay ang leyon, Papa Joe. Tungod sa lapoy sa kong lawas nakatug ko nga nagakus ka Ma'am Daphne. Wa na ko mabantayi nga kadlaw na di ay. Ma'am Daphne, muli na day ko sa amo Basinog na balaka na sila si Mama. Hinuon, ako man to siyang giteksan nga nako sa bahay sa kong friend. Matod pa nako niya. Si Ma'am mismo ni tawag og taxi ug doon na siya contact ng taxi driver nga ipakuha ko dayon ug ipahatod sa mua. Pagkaugman ni Ana sa akong pag-duty sa trabaho bisan og lapoy ug ipamaulan ang akong lawas pero happy kay ko ug inspired. Siyempre, sekreto ang among gibuhat ug dili mi pwede magpasabot. Murag wa lang mi kung magtagbo mi sa office as if nothing happened last night. Niya ng pagkasunod gabi, nagpaabot ko nga motawag na sab si Ma'am Daphne pero wag yun. Alas 12 na lang sa tong gabi, wa sa siya mo text. Before ko natug, ako na gyud ang yun nag-text niya. Good night, sweet dreams. Kunya, smiley dayon sa tumoy. Nireply na sa siya o good night nako plus lip emoticons. Mora to, ang akong ipaabot para lami ang akong tug, Papa Joe. Hoy, bis man itong adlaw nga doon ay nitabo naman ni Ma'am Daphne. Kung sa ganyan to, nagit siya mo tawag na ako. Akong naununaan nga siguro iya lang ko nga gi-good time. Gusto lang siguro siya nga mutilaw sa akong pagkalalaki o kay humana naman nakuha ako pagkalalaki, wala na dayon. Pero nasayop ko sa pagtuo, Papa Joe, kay Sabado sa gabi ni text siya nako na pagtuon ko sa ilang balay. Dali sa kay ko niyan to, Papa Joe. Ug tuod man, wagin may laing agenda. Iya nasab nga gipa-experience nako ang talagsaon nga linapaay sa leyon ug karniro. Hangtod nga na-schedule na gyud namo nga maong buluhaton ni Ma'am Daphne. Kada weekend ang iyang schedule diri kanako nga magatuan sa iyang balay. Okay na mong relasyon, naanad na ko niya. Di na ko mauwa niya o nakapangurso na gani ko o pangutanan niya kung unsa gyud among status sa mong relasyon. Tinago-tago man gud ang atong relasyon. Nya wa pa sa ko sure og unsa gyud ni kay ako ray sige I love you nimo. Di gyud ka mo I love you nako. Matud ko pa ngadto niya. Ha? Nalimot day ka nga bago pa gani ko ga I love you nimo minutes ago. Tubag pa niya nako. Dili na may akong gimin ka na bang kanang nag-make love ta. Matud nila lahi man daw na. Di ko na tinuod. Matud ko pa. Kanina lang di ay, okay? I love you, my Tyler. So, okay na ka, ana. Matud pa, niya nako, Papa Joe. Well, okay na, tinuod to. At least nadungog na nako. Ang akong gusto nga madungog, gikan niya. Pero amot ba? Doon na pagikuwang. Lahi ra magud ang among relasyon wala dili kompleto kay di mi pwede nga mag-date sa gawas. Kay mahadlok siya nga dunay makakita. Bawal ko no sa among trabahoan ang mag-unay og uyab-uyab. Unya wa sa misilusay, Papa Joe. Labi na gyud si Ma'am Daphne murag wa gyud siya paki og asa ko og unsay akong gibuhat or doon na ba ko'y laing kuyog nga babae. Di gyud siya mangutana. Ako hinuon murag magselos ko niya. Concern ko niya og asa siya nga mulakaw. Labi na ka nang dili nako siya makontak. Pero di ko maka-voice out. Kaya honestly, Papa Joe, sa klase sa mong relasyon ni Ma'am Daphne, itoy-itoy ko niya. Wa ko'y katungod nga mo question niya. Mo follow lang ko ug unsay iyang instructions diri kanako. Siya tanan ang nag-control sa mong time ug activities. Magsunod-sunod lang ko ug unsay iyahang gusto. Nilana og 5 ka buwan ang among relasyon ni Ma'am Daphne diyang usa kay gayon niya na siya ko sa dakong kausaban nga iyahang gi-instruct nako. Di na kuno ko pwede nga mudritsog adto sa ilaha nga di siya moingon. Bisan og weekend pa. Og di ay usa kay gayon nga iya ko nga gipaanha sa ilaha. Wag yun nila paay nga nahitabo pero magsige lang siya lambing nako. Mukiskisap siya nako
pero wag yun maghukas og sinina. Ngano man ni ma'am, unsa man ning klasiya sa kausaban, pangutana pa nako niya. Basta, mao na ni. Sugod ron, mahibawar ka unya sa hinungdan. Unya, mulambing na din siya nako, Papa Joe, pero kutob ra gyud sa hug or kiss ra gyud. Pila ka adlaw ang nilabay ako naibawaan ang hinungdan. Mao di ay, niabot ang anak sa boss sa mong company, nga gikan sa laing nasod. Ug nabaniog na dayon ang tanang department ang ilahang relasyon. Uyab daw ni Ma'am Daphne ang anak sa tag-iya sa mo ang trabahoan. Wa ko makasabot sa akong gibati. Di ko makatuo nga doon na di siya uyab. Ug kami, unsa ra man demi. Iya ra kaha ko nga gikalingawan. Wa man siya nagsulti nako nga doon na di siya uyab. Ug matud pa niya single siya. Pagkakita nako sa uyab ni Ma'am Daphne dihang niadto ni sa office, wa kayo ko ma-insecure. Basta sa itsura na ang hisgutan, layo ra kayo ni nako. Pero kung bulsa ng hisgutan, sigurado gyud ko nga itsapoy ra gyud ko, Papa Joe. Mag 1 month na nga wa na may communication ni Ma'am Daphne. Wa na lang sa ko umutawag niya og una or text man lang. Kay basa nung makit-an sa iyang uyab. Lisod na og mawad-an kong trabaho. Di ra ba gyud lalim ang mga apply og lain na sad. Magsugod na sad sa uno. Pero wa ko magdahom diyang usa ka gabi niya na kalit nga dunay ni text nako, nadawat nako gikan ka Ma'am Daphne. Napatuon ko nuko sa ilaha. Dalisakay ko na kaadto og daghan kayo ko gusto nga klaruhon. Pag-abot na ko sa ilaha, nigakos dayon ni og nihawak sa akong lips. Time pa ma'am, basin masakpan to sa imong uyab ha. Matod ko pa nga to niya. Wala si Ralph diri karon ito sa Manila. Tubag pa niya. So, unsa man gyud ta? Kita pa ba? Padayon pa bataan ni? Pangutana ko pa. Wa na ko mapugni nga maglagot sa mong sitwasyon, Papa Joe. Of course, kita pa Tyler, uy. Di ko musugot nga magkabuwag ta. Og ni kiss na sab siya na ako ubalik. Taod-taod na pod, last nga nitabo na mo. Nanginit na dayon ko sa iyang gibuhat, pero pag-aksyon ako gubo sa kong sapot, iya kong gipugngan. For the meantime, ingon ani lang sa taha, Tyler, my love. Lisod magud-ugat ning buhaton jud, makabantay unya si Ralph nga, you know na, dunay laing namisita, matod pa niya nako. Na-high blood gyud ko sa kung nadungog niya, Papa Joe, nga harap-harapan yung gipamukha nako. Nga si Ralph ang iyang gipalabi ug ako murag alien na lang. Pero maayo kayo mo karinyo si Ma'am Daphne, nadala gyud ko niya, ug matod pa niya nga musabot lang sa ko niya. Ang kuno nako, Tyler, nga at first attracted jud kay ko nimo, pero karon nakatuna kog love nimo ug di ko gusto nga magbuwag ta. Please samta lang ko sa akong sitwasyon kay kung mahatag na ni Ralph na ako ang akong ipangayo niya, hinahinaya na nako siya og palayo. Unsa man ipangayo nimo ni Ralph, ma'am? Pangutana ko pa nga to niya. Usa ka condo unit good, ang ako nga pangandoy good ever since. Usa ka elegant ug fully furnished nga duha ka bedroom condo unit. Hapit na. Iyan ang gi-process para matransfer sa akong name. Halos di ko makatuo sa akong nadungog. Doon na pag-yuday ingon ani nga klase nga babae, Papa Joe. Kung tanaw ni mo si Ma'am Daphne sa iyang kagwapa, almost perfect ang porma, disente o professional. Pero wa ko mag-expect nga sa iyang pagka-materialistic manggamit siya tao para makuha lang niya iyang gusto nga murag giduaan lang sa niya. Sama na ako nga giduaan na sad ang akong feelings. Sakit, Papa Joe, pero wa ko'y mahimo. Ako siyang gisabot, kutob sa akong maabot. Mao na kadto ang amo ang arrangement sa kaniadto. Mutawag siya og kanus ang makalugar kung out of town si Ralph, pero kutubra sa lambing ra gyud. Mukis ug muhag nako. Kay lagi ko no basik man ka-detect si Ralph nga something wrong og mapurnada na hinuon ang condo unit. Laban ako si Ma'am Daphne, mao nga nisunod-sunod ra gyud ko sa iyang gusto hangtod nga nakarealize ko nga murag ako ra may gibuang ani. Bisan pa og wagid ko ka ako buwag niya, Papa Joe. Usa ka adlaw niya na samtang nga nagsakay kog jeep padung pauli. Doon ay nikablit sa kong kilid. Paglingin ako, familiar kayo nga face. Tungod kay nakalimot na kog asa na ko siya nakaila, siya na mismo ang nagpailan nako. Huy, si Karina bitaw ko. Katong kadungan ni mo interview sa una ba? Sa usa ka company. Matod pa niya nako.
Ay, okay, ikaw di ay. Sorry ha, nakalimot yung da. Tubag ko pa. Ana, magyud ning dili tamanyag ba? Dali ra kita makalimtan. Matod pa niya. Nagkumustahan na ni Karina, Papa Joe. Siya gudi ay nandawat sa posisyon nga mag-i-applyan, pero padung na kuno siya mo resign. Na mag-ukuy gi-applyan nga migration para sa Canada karong Sunday. Doon ay seminar dito sa agency. Kasi interesado ka mo attend. Attend nun niya. Matod pa niya na ako. Na-interest ko sa iyang gingon ni Karina, Papa Joe. Na-picture out na yun na ako ang kanindot sa Canada. Basin ma-Canadian citizen ako. Kunya, nindot na nga ako sweldo. Ako na gyud ang pilion ni Ma'am Daphne. Who knows? Pwede na ko siyang paresignon siyang trabaho o iuban sa Canada. Pagkanindot sa kundamgo, Papa Joe, kataas naglupad sa kumpako. Wa pagani, maitlog, nag-ihap na ko daan sa piso. Niyan ang pagka-Sunday, niyatin ko sa gingon ni Karina nga seminar sa ka agency ug nagkita mi si Karina dito ug as expected, dili sayon ang mo migrate. Daghang kay requirements ug do na pay cash bond para processing fee kuno. Mga 100,000 plus. Asa man yung taong ko mangita o gingon anak kadako nga kwarta. Pero sa ka-staff sa agency ang nitabang na munduhan ni Karina. Matod pa niya nga mas dakog chance nga mo-apply nga married. Pagibaw niya nga single minduha ni Karina. Ni-suggest ni nga magpakasal mi o niya mo-apply as married kay mas makasave pa og cash bond. Kay amo naman kuno nga tungaan ang kwarta nga ibayad bali 50-50 ming duha. Diyan kami na lang ni Karina. Pareho min duha nga nang upaw kay pareho daay mi nga namakak sa among status. Doon naman ko'y uyab Tyler, uy. Matod pa niya na ako o nitubag sab ko nga ako sa blagi doon na sad. Matod pa ni Karina nga iyang i-convince ang uyab nga magpakasal sila para makamigrate sa Canada o niingon po siya nako nga kami po kuno sa akong uyab. Sa akong case, murag hanap kayo na. Kay lisod Papa Joe, pero way kumo sa pagsuway. Matod ko pa sa akong nahuna. Pagsunod na magkita ni Ma'am Daphne, ako siyang isultian sa akong plano. What? Niya, magunsa man ka dito? Ako, magunsa ko dito, mag-waitress ko. Daghang Filipino nga nag-migrate sila yung nasod, mga doktor pagani na ang uban, mga manager, pero ayaw pagdahom nga ang imong trabaho diri, mao sa trabaho nimo dito. Lisod sa bang life dito, Tyler, oy. Matod pa, niyan na ako. Wala na lang ako i-voice out nga kung para sa mong love naman lang unta, magsakripisyo. Pero I doubt nga buhaton ka na niya sa iyang kasosyal o ka-materialistic. Hayahay ang iyang kinabuhi, labi na nga suportado siya sa iyang dato nga uyab, nga dili ako, katong iyang laing uyab, nga si Ralph Papa Joe. For the first time na mo naglalis ni Ma'am Daphne, ugwa na ko makapugong, ako na mismo ang nibuwag niya. Putlon na lang nato nitong relasyon, Ma'am Daphne, oy. Di na ko makagwanta aning sitwasyon na. Matod ko pa, nga to niya. It's okay, Tyler. Nasayod ko nga, mubalik ragyapon ka nako. Mao niya ang panglas nga gisulti niya nako. Pagawas na ako sa balay ni Ma'am Daphne, akong ikuha ang akong cellphone o gitextan nako si Karina. I'm officially single now. Nireply po si Karina nga, me too. Diya dayon nagsabot mi nga mag-meet sa kalugar o dito namo gisabutan ang among buhaton. Nakasinabot mi nga tumanon ang isulti sa taga-agency nga mo-apply sa Canada as married. So, unsa may atong isulti sa tong parents? Ang tinuod ba nga magpagkasalanta para sa Canada? Pero huwag yun tayo feeling sa usag-usa. Unya inigabot na to dito, mag-iyahit na ta. Pangutana ko pa nga to kang Karina. Di lang siguro nato sila sultian, uy. Kay sure yun ko nga di sila musugot. Kita ray bahala, unya kung nanata sa Canada. Kapila ingon nga nagbuwag na ta, di ba? Tubag pa niya Papa Joe. Pila may istorya parehong na-shock ang among isig kaginikanan. Di ang among giingnan nga magpakasalming duha. Dinalian mao nga civil wedding lang ang mahitabo. Way laing nahibaw among pamilya ra gyud. Nagtuwa among parents nga bunti si Karina, mao nga nagdali mig pakasal. Tuod man gikasal gyud mi si Karina og samtang nagpaabot sa among marriage certificate, kisugdan dayon na mo process ang among application para migration sa Canada.
Pero doon na pa'y problema. Kay kinahanglan pa og 100,000 pesos nga processing fee and initial cash bond ug uban pa nga bayranan Papa Joe. Asa man tagkwarta ani uy? Nahurot na nako pamaligya ang tanang pwedeng mabaligya pero kadako pa sa kuwang. Matod pa ni Karina. Usa ka gabi niya na nga naami sa kwarto. Gipatipon na manggod mi sa iyang parents Papa Joe while waiting kuno sa mga application para Canada. Very supportive ug buotan kaayo ang mga ginikanan ni Karina. Dunay ni santop sa kung nauna kung asa ko mangita og dakong kwarta. First thing in the morning, istoryahon ako si Ma'am Daphne. Ug ato ko manghuam niya og kwarta. Daghan bitaw siya kwarta. Kay daghan magkwarta iyang uyab. Pero niya ng gabi una, same night, doon na pa'y laing panghitabo, Papa Joe. Usa ka semana naming nagtipo ni Karina sa usa ka kwarto pero wag yun ay tabo namo. Nagsabot namo nga no strings attached og no sex. Pero lahi niya itong gabi una. Kusog manggod ang unos sa gawas. Kusog kayo ang uwan og dugdug og kilat. Kada kidlat Papa Joe, maigking si Karina. Ug feel na ako nga nahadlok siya. Murag mauyog manggod ang sawog sa kusog nga dugdug. Nitindog ko sa higdaan sa sawog ug nitapad ko niya sa katri. It's okay, matud pa nako niya. Pero kalit lang nga nigako si Karina sa kong hawak ug mo nagkatuang sinugdanan nga doon na nahitabo na mo niya ng gabi una Papa Joe. Usa ka plain and simple nga paglinapaay sa leon o karniro. Pagabuntag sa iyo kong anigikan paingon sa office ug diyan nakalugar ko niyato ko sa office ni Ma'am Daphne. Lami kisik smile diyan nakita ko niya. Iya dayang gilak ang pultahan sa iyang office ug dayang kakus nako unya nihawak sa kong lips. I miss you Tyler. Daan paligigog ko mobalik ra ka nako. Nakatagan ko di ba? Paragon pagsulti niya nako. Ma'am, lahi akong tuyo nimo doon at ako'y pabor nga pangayoon nimo. Unsa man ka na, isulti lang. Tubag pa niya. Ni-apply manggugug Canada o nakinahanglan kong kwarta. Manghuwa mo ta ko nimo. Ikaw ra mo gidong kailang nga kwartahan ug makatabang nako, wag ilain. Matod ko pa niya. Nangutana siya og pila sa mga kong gusto. Ako siyang gitubag ug nisiga day niyang mga mata. Unsa? Kadako good. Wa man ko'y cash ngayon ana Tyler uy. Matod pa niya Papa Joe. Ikaw siguro wala. Pero sure ko nga si Ralph na Di ba dato man ay muyab? Sincere na niya uy. Tubag ko pa. Naguna-una si Ma'am Daphne dahil ingon nga suwayan niya pangayo kang Ralph. Hinaut pa unta nga muhatag kay wag yun na ilaing kadaganan. Pagkahuman niya to magsige na siya text nako nga magkita mi somewhere ko no kay gimingaw na siya nako. Ako sab sige og balibad pasangil nako nga basing masakpan mi siyang uyab. Pero ang tinuod kay sa tanto na mong linapaay ni Karina murag naka-feel nako og something niya ug mausab siya diri ka nako. Di ko gusto nga mainsulto siya ug ang iyang pamilya kung may bawaan nga makikita pa ko og laing babae. Pero grabe gyud ang pamugos ni Ma'am Daphne ug matod pa niya siyang text nga, sige, kung di ka makikita nako, naraban nako ang imong chike diri. Dali ko nga nag-ilis ug nananghid kang Karina. Asa mga Tyler, gabi naman. Pangutana pa niya nako. Ang akong amigo, katong siman, abot man, pagkitaan nako. Mayo na lang ug puwa mo ko kwarta. Deadline na ra ba sa atong agency? Tubag ko pa. So sa hotel room, gipana ko ni Ma'am Daphne ug kabawon nako og ngano. Naa siguro ang iyang uyab, hadlok siya nga masakpan. Naghigda ni sa Catherine sa hotel nga naka-90s lang. Unsa pag gusto nimong may tabo na tong duha? Igo ra ka sa tintal-tintal nako. Kutob ra bigyo diha, paibog ra ka. Unya ano ba? Mobalibad ka kay may bawaan niya ni Ralph nga dunay lain ni bisita nimo. Medyo irita ko pa nga sulti ka Ma'am Daphne. Sus, ikaw ba? Ikaw pa'y nanginahanglan, ikaw pa'y istrikto. Suko-suko na lagi karon. Salig lang ka nga doon na kay Karina. Tubag pa niya. Nakulbaan ko nga nung nakibaw di siya Papa Joe. Nasayo na di siya about namong duha ni Karina. Pangutana ko pa niya. Of course, di ba ako bugo? Nag-hire ko detective uy mo nga nasayod ko. Nakinahanglan mo dukong kwarta para sa iyong migration sa Canada. Tubag pa niya og nakaibaw po siya nga planado ang among pagpakasal. Nagpakasal lang mi tungod kay mo'y suggestion sa agency.
That's why I'm not worried, Tyler. I know napakoy chance nimo. If ma-approve na ang inyong application, you can always bring me sa Canada. And not that girl nga mong gipakaslan, bisad og wa kay feelings ngadto niya. Matod pa niya. Pwede di ay nang ikay akong dadun sa Canada nga ni-apply man mi as couple ni Karina. Tubag ko pa niya. Well, there's always a way, Tyler. As usual, very bossy. Very controlling o very intimidating si Ma'am Daphne. Pero ako lang yun siyang giyuno-yunan. Kaya wa pa man niya gihatag ang cheque. Gihatagan ako niya og shots of wine og ako na lang siyang giinom para di siya mainsulto. Hangtod nga napunan og pareho nami nga nalipong si espiritu sa bino og nisugod na siya og ka-sentimental si Ma'am Daphne. Matod pa niya nga worried siya. Kay iyang gihack ang emails ni Raf ug iyang nabasahan nga daghang babae ang magsig-communicate siyang uyab. Ug ang iyang kaproblemahan pagyud niya ug taman kay wa pa gihatag ang kondo under her name. Daga naming nainomduhan ni Ma'am Daphne ug wa na gani ko masayod sa sunod nga pangitabo, Papa Joe. Last na ko nainomduman, nagkinatawanay pa ming duha samtang padayon sa pag-inom. Pero naon sa ba nga nakamata naman lang kong buntag ug hayag na ug disidlak na ang adlaw sa bildo sa bintana sa hotel. Unya ang nakapakugang pagyud nako kay wa na mi sapot susag usa. Nagkatag sa kwarto ang usapot ug underwear. Pero wa na diha si Ma'am Daphne sa akong tapat. Unya nisiga ko mga mata di ang akong nakita sa side table ang usa ka cheque. Dunay suwat sa akong pangan og exact money nga akong gihuwaman niya. Sa tapat sa cheque dunay gamay nga note. Out for an errand. Thanks for the night. Nag-enjoy ko. Abot ba kung sa'yo tabo na mo niya na pagkagabi? Wa, magyukuminumdum, Papa Joe. Pero sa akong ka-excited, dali na ko nga nag-ilis o giluklok ang cheque sa akong pitaka. Pagabot ako sa balay, gisugat ko ni Karina nga nabalaka kay siya nako. Hapit na lang ako mutawag og pulis. Di man day ka nga di man ka makontak sa mong cellphone. Uy, di man ka Tyler. Matod pa niya nako. Naglubat ko Unya akong amigo, nagigagad og inom. Ako na lang sang giunungan kay gipahuwam ra po ko ni kwarta Nadra Doon na tayo pangbayad sa agency, Karina. Madayo na gitas Canada. Pareho may duha si Karina nga nagsulukso sa kalipay, Papa Joe. Pila ra may istorya na process gyud tanan namong requirements para sa Canada. Ug usa ka adlaw niya na usa ka nindot nga balita ang among nadawat. Na-approve ang among visa. Kaming duha pa ni Karina kay wala pa man kuno mi anak. Nangandam na dayon mi, Papa Joe. Gibaligya samahan ni Karina ang ilang yuta sa probinsya para ipuno ug bayad sa lain pa nga mga bayranan sa agency. Tuod man nagsingabot ang pizza sa mga paglarga og 2 ka buwan na lang adto nami magtingog sa Canada. Pero doon na pag yun niabot nga laing problema. Gisungog yun ko sa igayon, Papa Joe. Last day sa akong trabaho, gipatawag ko ni Ma'am Daphne sa iyang opisina. O pagsulod na ako, magulaanon kinig naong. Mularga na ka, magunsa naman lang ang atong anak. Matod pa niya. Dungan sa paghupuhap siyang tiyan. Unsa? Si anak? Si anak ba? Nakalitan ko sa akong pangutana niya. Nalimot ka? Miya itong gabi nga gihatag na ko ni Moncheke? Pariyot ang nakainom o dunay nahitabo nato. Giangkon nimo ang akong pagkababay? Matod pa niya, Papa Joe. Ha? Pero wa mo kininumduman o usa pa kung tinur kag mabdos. Ako kay amahan ana. Ang imo ding uyab nga si Ralph di ay. Pero nitubag siya nga ako giguno. Kay iyang gikwenta-kwenta. Wa salay kontak ni Ralph niya itong pitsaha. Para mutuka nga buntis ko, kuyugi ko sa OB na. Magpa-check up ko. Ug dapat ubanan ko nimo kay ikaw ay papaan nga akong gisabak. Matod pa niya. Wa ko'y nahimo, Papa Joe, ako siya gikuyugan sa obigay ni. Pero siya ra ang nisud sa klinik sa doktor, nagpabilin ko sa gawas. Pagkataon ni gawas si Ma'am Daphne ug naghuwap-huwap lang gyapon siyang tiyan. Confirm, Tyler, 2 months pregnant ko. Diba, eksakto gyud nga katong date nga din itabo nato. Papa na ka, Tyler. We should celebrate. Namalibad ko siyang giingon nga mag-celebrate me. Nagsige nagtawag si Karina na ako sa cellphone. Gubot na kay kong nauna. Naglibog na ko kung si angay na kong buhaton. Konsultian ba na ako si Karina sa tinuod o dili na lang. Diyan na pagkagabi, diyan nanghigda namin si Karina padung matug. Nagakusni sa ako ang nagunlan sa kumbukton. Ako siyang gitutukan samtang lami kayo yung pagkahinanok. Oh, tinuod layo ra kay siya ni Ma'am Daphne.
akong itsura lang ang hisgutan. Pero nakat-on akong love niya. Tungod siyang kabuutan o ka mapinanggaon na ako. Iya kong girespeto isip iyang bana. Tinuod nga nagsugod mi og pareho nga way feelings usag usa. Pero nakat-on ra ko og love niya. Tungod siyang kabuutan o ka mapinanggaon ri kanako. Iya kong girespeto isip iyang bana. Tinuod nga nagsugod mi pareho nga way feelings usag usa. Pero makatunan do di ay ang gugma. O di ko gusto nga masakitan siya sa kung itugan niya. Tungod kay sa pagkahibalo na mo ni Ma'am Daphne, doon na may mutual feelings ni Karina. I know masakitan siya. Pero samtang sayo pa, maayo ng wakoy ilimod niya. Nakabantay si Karina nga nagsiyog tanaw siyang naong o nakamata kini o nangutanan ako nga nung wa pa ko matuog. Doon na di ko isulti ni mo Karina o ginawat pa nga di ni mo ikasuko. Ninumdum ka niya itong gabi nga wako ka ulit diri sa tuwa. Dili tinuod nga na ako sa akong amigo ato nga siman ng akong kuyog. Kundi si Ma'am Daphne. Matod ko pa niya. Nakaila na siya ni Ma'am Daphne nga akong giingon nga uyab na ako sa una. Nausab ang itsura sa naong ni Karina o ni atras ni ug wa na magpahikap na ako. Kahilakon nga nangutanan na ako. Ang tseke, saya sa tugikan sa. Abin akong nagbuwag na mo. Tubag pa niya na ako, Papa Joe. Nagbuwag na bitaw mi. Pero niya itong gabi na, desperado ko nga maangko ng tseke. Nag-inom mi o nangahubog. Moto nga nakalimot na mi sa among kaugalingon. Ug dili lang kay kana. Ang ako ng problema kay matod pa ni Ma'am Daphne, nagbunga ko nung among gibuhat. Nagsabak ko no siya sa among anak. Kalit nga nitindog si Karina og nagdabog og nitalikod og nihilak. Naluoy ko niya, Papa Joe. Labi na nga wa na ni gisulti rin nako. Wa na ko niya awaya. Wa sa ko niya kasabi. Basta, nitalikod lang niya o nagsigi og hilak. May aksyon kong hikap siyang buko-buko o nangayag pasaylo. Pero igo ra niyang giwakli. Wa na siya mutupad na ko sa katre. Mo nga, ako na lang anihawa o nibalik og higda sa sahog. Pagkaugman niya na, wa na mitingganay. Labi na og nami sa kwarto. Pero kung nami sa gawas at ubangan siya mga ginikanan, maayo kayo ni mudala og inartista. Nga murag wa mi giawayan, Papa Joe. Usa ka gabi niya na nakatuog na ko sa sahog ug wa ko makabantay nga nagsige di ring ang akong cellphone. Ako maguding gi-silent kay si Ma'am Daphne magsige og tawag. Doon ay text message nga nabasahan ni Karina gikan ka Ma'am Daphne. Nga nag-ingon nako nga makikita siya nako ugma kay schedule na siyempre natal. Mo nalay ko namatahan nga naghilak na si Karina. Karina, ayan na paghilak. Uwan mo kay feelings niya. Ikaw man ang akong asawa. Ug kumabot na ta sa Canada, magsugod na tagbagong life dito. Malimtan na nato ni tanan. Matod ko pa niya. Unsay malimtan, makaako uroy ka nga mobiya diri ug magsugod ba kinabuhi sa Canada nga doon na kay dugo nga imong gibiyaan dinhi. Makatuog ka nga maghayang dito sa Canada nga doon na kay gidaganan nga responsibilidad. Tubag pa niya nako. Wa ko makatubag kay sakto man siya, Papa Joe. Di pa dayon pag siya ingon nga, ayaw na lang asula imong nahuna, Tyler. Ako na mismo ang mo-give up. Di na ko mukuyog nimo sa Canada. Kung gusto ka, si Daphne ang dad dito. Total, nama mo'y anak. I'm sure magmalipayon mo dito. Matod pa niya, Papa Joe. Dili na pwede Karina. Uy, ni-apply ta dito as couple. Giyon sa kundi mo pag-una-una. Ug usa pa, wala ko'y pagbati niya. Ikaw na ang akong gigugma. Pero basigiyon sa panako pagpangatarungan kang Karina, murag di na gud niya mapasaylo ang ako nabuhat. Nagkaduol na ang amo ang paglarga na raba, namon duha. Na naganamit ticket, pero unsaon naman lang, nga di na magyud kuno siya mukuyog nako sa Canada. Murag ako kabuthunon ang akong naunsa naman hinuon ni. Din hapit nako nga makabot na nako ang akong damgo, wa naman noon magkadimao. Punan pa nga si tawag si Ma'am Daphne, nako kay magpakuyog kuno siya sa ubigay ni. Napugos kog adto sa klinik kay matod pa niya, magpaabot siya nako dito. Nahuna-hunaan pud nako nga luoy pud baya ang bata sa iyang tiyan nga wa gyud maghatag og bili niya bisan og gamay. Samtang naglakaw ko paingon sa klinik, nakita nako nga nagdagan si Ma'am Daphne paingon nako. Tyler, okay na. Wa na ko makinahanglan nimo.
Pwede na ka mo pauli kang Karina. I'm okay na. Okay na mi si baby. Matod pa niya. Nga naghangos pa nga nag-istoryan na ako. Kasi buti mo ipasabot ha? Di gyud ka masabtan do. Pangutana pa na ako niya. Naa si Ralph sa sud sa klinik. Iya kong gisurprise diyang nibawaan niyang buntis ko. Nalipay kay siya. Iyan akong pagkaslan. O gihatag na sabniyan na ako ang kondo nga. Under na gyud sa kong name. I'm so happy, Tyler. Dream come true gyud. Matod pa niya. Pero, ingon ka ako ang amahan anang imuhang gimabdos. Namakakraday ka? Ingon ka, dunay naitabo na to nito gabiuna. Matod pa ni Ma'am Daphne nga wa ko noy naitabo namo. Kaya ako kuno mismo, purting hubuga. Iya lang ko itong gibuhat para doon na siya yung second option. Nagtuong magod siya nga dili siya dayunon ni Ralph kay base sa iyahang pag-hack sa email sa iyahang uyab, doon na nila yung mga babae. Nahadlok siya nga metsapuera kang Ralph. Mao nga iya kong gihimo nga reserba para kung magkinaunsa siya ang ako mada nga to sa Canada. Kasi malipay siyang gibuhat, Papa Joe. As usual, si Ma'am Daphne ang very manipulative o greedy. Iyang kaugalingon lang ang iyang ginahuna. Wa magtanaw nga makaguba siya og laing kinabuhi sa iyang gibuhat. Tungod sa imong gibuhat nako no, quits nako sa akong utang nimo. Ikaw pa'y utangan nako. Tawagin dito sa Karina ko. O gisulti niya tanan ang kabuang nimo para mapasaylot ka. Iya man po gitawagan si Karina, Papa Joe. O gisultian tanan nga waday ko makasa niya. Pag-abot na ako sa balay, nika ko si Karina nako sa daplin sa mga kwarto o nakita nako ang iyang mga maleta. Ready na itong mga panglarga o. Nag-impake na ko daan sa to ang mga gamit. Matod pa niya nako, Papa Joe. Sa pagkakaroon, di namin sa Canada, Papa Joe ni Karina. 5 months pregnant na siya. Happy na mi, Papa Joe. Nga sa katapusan, natuman na nga mundamgo nga mag-migrate diri. Bisan pa sa tinudanay, dili gid matawag nga land of milk and honey. Dili tinuod ang gi-expect sa ubang Pilipino nga kung nakasagawas, hayahay ka. Because you have to work hard. Murag, why kalainan sa term nato diha nga kakatuka. Kaya dili ka mo kakha, di ka makatuka diri. Pero nakanindot lang diri kay doon na may balay o auto pero utang pod lagi, Papa Joe. Sige lang, na may snow diri, bugno kayo labi na og winter. Pasalamat lang yapon sa Ginoo, Papa Joe. Kay kining iyang gihatag namo maoy among gipangayo niya. Daghang kay salamat sa imong pagbasa sa among suwat tampo. Dinin lang kutob, Papa Joe, and more power sa imong YouTube channel. Imong magtatampo, Tyler.